Sumoto. Nga katong tanan nga nahitabo kay 3 years ago. Butas-but ana nga 3 years old na ang amuang baby boy. Og tulo na pud ka tuig na akong gitago kay Marco nga naa may anak. Pero nausab ang tanan og nakabalo siya about siyang anak. Tungod ra pud kay i-share na ko akong story ninyong tanan. Wala na ko damha nga makabasa siya sa kuang confession. Sure magud ko nga dili siya hilig sa mga ing-ani nga confession. Pero naa daw nag-ingon sa iya about aning story. Og tungod lagi kay gi-block man ako si Marco, wala siya pamaagi para makontak ko. Sumotong nag-respond siya sa kuang confession. Ug didto niya giingon ang iyahang side ug iyahang explanation sa nahitabo 3 years ago. Nga katuko nung laki nga niingon nga kinsa na love kay dili siya. Fiancé daw to ni Rica. Ug mao daw naa siya didto kay nagpatabang daw kuno ang fiancé ni Rica pag-propose og celebration pod. Unya katong time nga nanawag ko nga si Rica nakatubag kay nag-CR daw si Marco. Matong pagbalik ni Marco, natingala daw siya kay murag na ay something wrong daw. Sumatong gi-share nila kung unsay nahitabo. Nga nanawag daw ko o gipalong lang daw pod kunog kalit na ako. Ingon pa si Marco nga paghuman ato kay miadto din siya sa kondo. Pero wala na ko niya na-apse. O ang kwintas na lang nga gibili na ko ang iyahang naabtan. Nagsige daw siya tawag sa kuha pero lagi dili na ko makontak kay gi-block naman ako siya. Nangutana po siya siyang mama kung aha daw ko o giingnan ra po siya siyang mama nga niuli ko sa Mindanao kay naay emergency. Gusto pa unta moapas ni Marcos sa kuha pero gipuga na siya siyang mama kay lagi daw pasagdan lang sa ako kay emergency daw. O kung mag-unsa po daw si Marco dire. Ug wala pud kuno'y rason kung anong moapa si Marcos ako. Mo naingon siyang mama daw. Sumotong ato nga time kay walay nabuhat si Marco. Niabot pa jud ang time ato nga sobra na nga istrikto kaayo ang pagbiyahe. Sumotong wala na gyoy nabuhat si Marco. Ug sulod daw sa tulo ka tuig kay walay uyab si Marco. Ug syempre dili siya minyo. Kay naghulat daw siya sa kuha. Ingon pa si Marco nga ang ako ng mga sanina kay hantod karon naagyapon siyang kondo. Kay lagi nagdahom siya nga mobalik pa ko. Nga kami jud kuno ang tinadahana sa usag-usa. Og ingon pa si Marco nga andam kuno siya moatubang sa akong pamilya. O gusto kay siya nga moanhin na sa mua. Og tungod sa kung naibawaan, murag gisayangan ko. Kay 3 years na kong uga. Bitaw. Sumatong gi-unblock na nako ihang number. O gi-unblock na pud nako siya sa tanang social media accounts nako. Ug syempre, wala din ko ni nag-chat siya Gapaabot lang sud ko nga siya ang mokontak sa kuha. Og sa ing-ana nga pamaagi kay makabalo ko kung tinuod ba jud nga gapaabot siya sa kuha. Og kung gimingaw ba yun kayo na siya sa kuha. Og dito jud kay ni chat jud na si Marco sa kuha. Daghan kay siya chat sa kuha.
ug taas pa gyud kay siyag mga chat nako. Pero wala dayon ko nakareply siya. Ug gisin lang nako siya. Manantad ana ni kalit na siyag tawag nako. Nakigi-video call siya sa kuha. Wala pa ako kabalo dayon kung sa kong buhaton kay murag gikulbaan kay ko sa tanan. Murag katubagon ko nga murag dili. Pero ang ending kay gitubag na lang nako siya. Pero wala din ko gapakita sa camera. Ang una na kong gipakita siya ha, kay ang iyahang anak. Hanga mo ang anak. Nakita yun ako ang naong ni Marco nga nalipay. Ug wala yun niya napungan nga makahilak. Sige siya'y tawag sa mo anak. Gapaila-ila siya na siya daw ang papa. Ug ako pod ay sobrang nalipay. Kay naa yung matawag nga papa, si Miguel. Anyways, ang ngalan day sa mong anak ay si Miguel. Ug liwat kay siya ni Marco. Pero wala pa ni tingog ug ni istorya nga mong anak. Kay bag-o mang mata. Pero ni-smile yun na siya ni Marco. Nindot kay sa ako ang feelings ba. Dayon si Marco, kay sige nagyog panawag sa ko. Sige pangita, ug sige ingon nga magpakita na daw ko sa camera. Gimingaw daw ko na siya kaayo sa ko. Sa matong wala na dyan ko nagpakipot, ug wala na ko nagpa-oy. Nagpakita na ko niya. Sa matong nga nagkaistoryahan na yun ming Marco. Daghan siya gi-share sa ko. Ug daghan po siyang yaw-yaw na ako kay lagi ngano ko nung gaselos-selos ko dayon. Unya ni uli pa jud kuno ko dayon. Ug giputol pa jud nako ang tanan namong communication. Ug daghan pa gyud siyang yaw-yaw. Ug naingon po ni Marco nga nakabalo daw ihang mama. Gisultian sa kong mama. Sabot pa sabot kay kabalo ihang mama nga buntis ko. Ug si Marco ang papa. Pero wala gi-share ni Ma'am Belen kay Marco. Munang nasuko pa si Marco siyang mama. Pero ingon siya nga di sa daw tunamo istoryahan. Kay ingon daw siyang mama para daw to sa kaayuhan ng mundo. Pero dili pa namo masabtan kung ano. Basta kay nalipay kay ko nga nagka-communicate migbalik ni Marco. Nalipay ko kay dili pa siya minyo. Basta kay ang pinaka-importante karon kay nalipay ko. Ug kato nga time kay grabe gyud kayo ang moang pag-istorya. Tugay kami na humag-chat. Ug mura magmibalik ako ang na-feel siya ha. Parehas sa una. Or basin wala gyud nawala ako ang love para siya ha. Gikilig pa jud kay ko kay ingon siya. Nga gwapa kuno gihapon kay ko. Parehas sa una. Siyempre jud kay wala na ko gipasagdahan ang ako ang kaugalingon. Og nakahisgot pud si Marco nga muanhi gyud daw siya dere sa mua. Kay gusto niya nga makauban ang among anak. Daghan pa daw nga ana-ana ang among buhaton. Bitaw. Daghan pa ming istoryahan about sa moang relasyon or about sa setup sa moang duha. Apila nga mo ang anak. Sumunang sobra kaayong kalipay ang ako ang na-feel karong 2023. Mo-update na unya ako pohon kung daghan ng ana-ana ang mabuhat namo ni Marco. Bitaw. Mo-share lang ko ninyo pohon inigkitag balik namo ni Marco.
Ladies and boys, dungan tag-ingon. Siya na all na ay kaana-ana. Agaran ladies and boys, ato sang i-shout out ang mga nag-comment sa tuang mga niagi nga confessions. Saying hi ug daghang salamat kayo sa pagpaminaw ni Ivan Tangke, apil pod si Glyza Bilbar, si Rachel Lops Ripaso, daghang salamat kayo nga dugay na siya gapaabot aning ato ang update karon. Evelyn Sumalpong, salamat bay gamay, salamat pod kayo Evelyn. Hi kang Rachel Tabanyag, waiting by gamay. Sana all makapaabot. Maricel Ranoa, hi. Jamal Laksinto, salamat sa pagpaminaw. Apil pod kang Presi Montes Claros. Hi. Shoutout pod kang Miles Valdez, Daisy Jane Buhi, hi. Rowena Jorge, Rowena George, salamat sa update by gamay. Mr. Identity, daghan ko nung gahulat. Salamat kayo. Mary Ann Tumbok, hi. Aldred Garcia, Rona Omarol, shout out to you. Kinsa pa ni silang tanan dere. Hi kang Carlene Escoba Rivera, ha? Rivera. Carlene Escoba Rivera, hi. Thanks Sender for sharing. Keep safe. Ayaw itago sa boy imong situation kay luoy ang bata. And also hi kang Aldred Garcia. Hi. May Ladera, salamat sa pagpaminaw. Pinay sa Saudi Arabia. Hi. Jocelyn Barrett, shout out to you. Rayalyn Gonzalez, shout out from Kuwait. Hi. Sa tanan tong mga ladies and boys nga nasa laing nasud karon, daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug amping mong kanunay tanan dira. Josephine A, hi. Shania Gardan, shout out to you. Melanie Tim, what a nice story sender. Be brave should always. And hoping na napay sumpay. Hi. Yahiko Toshiyama, shout out to you. Anne-Marie Paler, hi. Regine Rosama, hi. It's me, salamat kayo. Unta makita yun si Guy ug si Aya. Rhea Rose Persiminoria, shout out to you. Cherry Antinorio, daghang salamat sa pagpaminaw. B1 BSP Ramirez, Eileen ODL Quezon City. Sa kumplito kayo, hi. Ay kang Katimang, Rogeline Cobilo, shout out to you. Angeline Angana, hi. Laribel Sanggutan, Ding Apole, hi. Marivic Lawag, hi. Hi kang Olem, salamat kayo sa pagpaminaw. Shana Ismael, hi. Congratulations sa imong baby. Hi kang Shana. Irish Serenio, ay uy. Torimocha Andrea May, daghan jung nasakitan sa part 3 ani nga confession. Hugoterang amaw, hi. Cristita Villasan, shoutout to you. Ana Lu, salamat sa pagbuminaw. Kang Ami Samonte, hi. Hi kang Joyce Neth Gonzalez, kana ba mag-post di kay mag-ugat na lantag paabot? Siyempre mag-post jud ko kay kabalo ko sa feeling anang magpaabot ka, pero kapaabot ra day ka sa wala. Bikampas, hi. Glady May Kaino, hi. Salamat sa kanunay sa pagpaminaw. Apil na pod kang Christine Tahang Langit, Aria and Me Vlog, hi. Apil pod kang Janet Andelov, mayong pagpaminaw. I love you Benj, kasakit jud anang way label. Putay label para dili masakitan. Flora May Sarigumba, hi.
Marisa Topaz, a shout out. Glodian Cervantes, hi. Hazel Grace Burlaos. Apil po gang Janela Nina Navasca, shout out to you. I know, shout out. Apil po kang Lan Slowly, hi. Keep safe, Aya. Laban lang para sa baby. MC Liaguno, hi. Inday Dako, 28 Mukbang, hi. Lizelle DT, apil po kang Lizelle Manahan. May Punggan, hi. Nasakitan yun ligi daw siya sa last part sa tuang confession. Leslie Tibudan, hi. Sunshine Baguio, hi. Hi kang Myrna Alban, mayong pagpaminaw. Magdahang salamat kayo sa tanang mga nag-comment, sa tanang mga kanunay nga nag-share, naminaw, wala guys skip og ads, dahil nga salamat kayo. Kung na mo'y gusto nga i-share nga stories or feelings, pwede na siyang i-message sa kuang email na lang dira sa may description box below, or kung friends ta or kabalo mo sa akong Facebook page, i-message ko ninyo. O kung na mo'y TikTok, i-search lang po palihog ang Baygamay kung ganahan mo. Dili ko mamugos kaya masakitan rata. O syempre, kung gusto mo nga ma-sponsor or ma-special shoutout or ma-advertise sa inyo mga negosyo, pwede kayo mo nga mo-message sa ako ang email, messenger nga nadira sa may description box below, or pwede po Gcash. Once again and many times again, daghang salamat kayo from the bottom of my heart, liver, lungs, intestine, and more. Ako si Baygamay Mingon. Mohags.